Bagong kwarta nga usa ka libo o gitawag nga 1,000 polymer banknote. Gikaragdang magamit sa sugmog Bohol na sumabot ka mga buwan. Ang asoing kwarta dunay mas lig-on nga security features gitandi sa kasamtangang usa ka libo ka pesos. Ano ang report? Mao kini ang bag-ong usa ka libo ka pesos nga gitawag og polymer banknote nga gihulagway sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga smarter, cleaner, and stronger. Dili mabasa, dali usab malimpyuhan ug labaw sa tanan adunay lig-on ug daghan nga mga security features nga dili makopya o mapike. Lakip nini ang polymer substrate nga mabatyagan ang kahumok sa surface nga adunay transparent areas. Aduna usay enhanced value panel, sampagita clear window, tactile dots, na ay embossed prints ang tanang entry sa kwarta apil na ang perma sa presidente ug BSP governor. Samtang gigamit nila ang shadow thread, vertical clear window, metallic features ug anay embossed outline sa Flying Eagle nga makita nga nakaimprinta sa kwarta. The introduction of these polymer banknotes is part of the BSP's continuous improvement of the country's banknotes in line with global best practices. Bisan og dili mabasa ang polymer banknote apan dili kini mapilo ug dili usab mapaduol o masakit sa init. Busay kinahanglan nga ampingan kini apan ugaling adunay aksidente nga magumos o madanyos ang kwarta, mamahimo ra kining ilisdan sa BSP kung adunay balidong rason apan kung gituyo ang pagguba sa kwarta aduna usay tulubagon sa balaod. Emphasize gyud nato ang proper handling. Not only the polymer, but of course our banknotes and coins as well. We encourage, the BSP encourage na hindi talaga natin na siya pwedeng i-fold para mag-last talaga yung money ng 5 years. Ang pag-produce sa polymer banknote, ang pagsuway lang, una kung dawaton ba kinis publiko nga posibleng himuon nga sumaran o galing adunay laing kantidad sa kwarta nga himuon usab nga polymer. We are not planning demonetizing the paper banknote. Still, it coexists with the polymer. So we continue printing the two. Gikaragdang magamit sa Sugbog Bohol ang 1,000 peso polymer banknote sa Oktubre karong tuiga. Adunay 850,000 kabuok o 850 million pesos ang gikaragdang ipacirculate sa Cebu ug Bohol. Samtang adunay 500 million pesos sa tibuok nasod. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.